Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nagasaulog silang anibersaryo. Anibersaryo sa ilang pagkatao, birthday, sa ilaw sa anibersaryo sa wedding, anibersaryo sa pagdawat sa ilang mga katungdanan, mga promotions, o uban pa. Busa ako moingon, happy anniversary. Karong adlaw pitsa 3 ning bulan sa September, maong ikalima kaadlaw nga nobina agi og pagpangandam sa birthday ni Mama Mary. Busa ako moingon, ako ta kamong aghaton, ako ta kamong dapiton nga moapil sa nobina dinha sa Archdiocesan Kota Shrine nga pagahimuon kada alas 3 sa hapon agi og pagpangandam sa birthday ni Mama Mary. Unya sa birthday gyud ni Mama Mary sa pitsa 8 adunay gitawag og Diana, adunay gitawag og Harana alang kang Mama Mary. Alas 4 sa kadlawon kana mahitabo nining ni saya gayon nga birthday sa pitsa 8 sa Lunes sunod nga semana. Busa hangyon ko kamo atong pasidunggan si Mama Mary. Unya ako sa diay nga congratulations ngadto ni Father Alcher Bukia. Iya karon nga gitawag og priestly ordination anniversary. Mao kini karon ang iyang unom ka tuig pagkapari. Busa ngadto ni Father Alcher Bukia nga kura paroko sa Senyor Santo Niño sa Batang Jesus dinha sa Tabid, Osamis City. Ngadto kang Father Alcher Bukia ako miingon, happy priestly ordination anniversary atol sa imong ikaunom ka tuig nga pagkapari. Ang ato ding ebanghelyo karon nining ikalima nga adlaw sa nobina sa pagpangandam sa birthday ni Mama Mary karong pitsa 8 sa September. Ang ato nga ebanghelyo nining adlawng Miyerkules pitsa 3 atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna gihilantan ang ugangang babae ni Simon ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya og mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug gipapahawa niya ang hilanat. Gihuwasan ang masakiton ug diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkasawom-sawom na ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkalilaing balatian, midala kanila ngadto kang Hesus ug iyang gitapion ang iyang kamot sa tagsa-tagsa ug giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tawo nanggula usab ang mga yawa nga nagsyagit, ikaw mao ang anak sa Dios. O gipinahan sila ni Hesus sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa kadapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo ug sa diha nga hikit-an na siya ila siyang gipugngan sa paglakaw. Apan mingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa mayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinaguga sa Judea. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon naghisgot na usab bahin sa gisulti ni Jesus sa diha nga iyang gibasa ang linukot nga balaan nga kasulatan nga gisulat ni propeta Isaías. Ang atong Ginoo dinhi sa ebanghelyo gilarawan nga usa ka maayo nga doktor, usa ka tawo, balaan nga tawo nga nakaayo sa mga sakit sa katawhan. Atong hinumduman nga si Jesus miduaw sa mga sa balay ni Simon. Sa tupad ay dili lang balay nila ni Maria, ni Lazaro, kundi ang balay usab ni Simon giduaw usab sa atong Ginoo.
Ug diha sa diyang miduaw siya, giingnan siya nga ang ugangan ni Simon adunay sakit o unya gigunitan sa tong Ginoo iyang gipabarog ug diha naayo ang maong masakiton o gihuwasan o gunya sa diha nga naayo siya misilbi siya kang Hesus ug sa mga tinun-an. Atong bantayan ha, si Hesus miduaw sa usa ka balay, ang balay ni Simon. Og didto sa balay ni Simon, kini si Simon mao day ni ang gitawag og Pedro. Kay giilisan man sa atong Ginoo ang ngalan ni Simon ngadto sa pagkangalan ni Pedro. Unya sanglit niadtong panahona ang mga apostoles minyo man. Karon man lang gud mga 15th century, pero gasugod gyapon nato mga 2nd century nga dili na magminyo ang pare. Pero kanang miklaro gyud ni di na nagyud sa kining 15th century. Ang maong ebanghelyo miingon nga ang ugangan ni Simon nasakit o giayo ni Hesus. Og diha human nga naayo siya, misilbi siya kang Hesus o sa mga apostoles. Dinhi atong makita nga kana bitawng kung kita naayo sa atong sakit, kita di ay gipahinumduman nga kulang ang ato nga pagpangalagad sa misyon. Unya kung mamaayo kita, gitawag kita nga atong ihatag ang ato nga kinabuhi alang sa misyon. Ug mao man ni ang nahitabo sa ugangan ni Simon nga later on he will be called Peter. Dinhi ato makita nga kung kita naayo sa atong sakit, kita di ay dunay di ay gitawag og obligasyon usab nga mohimo sa atong misyon. Sa ato pa di ay dunay gyud di ay kitay dunay gyud di tay misyon ngano nga nasakit kita o ngano nga naayo kita. Hinaut nga ato kining mahinumduman. Unya sa diha nga na nihapon na saumsum na daghang mga tao nga midala sa ilang mga katigulangan, mga igsuon ug mga silingan nga gadala sa ilang nga gidala ang ilang mga masakiton. Ug diha gitapion ni Hesus ang iyang kamot sa mga masakiton o silang tanan nangaayo. Nindot kinos tanan no. Kada bitong nabitoy uban nga kanang kada lungsod o kada barangay nato namo gyud gitawag og kini bitawng healer in the community. Kana bang mananambal diya sa ato nga komunidad. Nya do may pundok pos Katoliko nga miingon nga kini siya giyawaan kay nang ayo sa mga tao. Dili na maooy. Nagampo gud na nya doon na siya debosyon nya ang iya na hinuon nga kining pagpanghimo sa pag-ayo gikan na hinuon sa demonyo. Muna nga dunay pundok nya kusog kay silang musulti mudaot nya ila dayong pailisan og singsing ang mao nga kini nga moayo kuno nya ilang pailisan og lana nila og gina nila gipapanalanginan. Ako man ko manalangin og lana kay kanang buhatom ko nilang ipamaligya nila nya human ilang ko nga mao kini ang igamiton kung masakit. Akong usbon ha, kada komunidad doon gitawag og kining healer nya kini siya deboto gyud ni sila. Kung muhatag ka maayo, kung dili po ka muhatag okay ra man pod. Ako sa akong pagkabata maayo gyud ko sa kun masakita nya adadon gyud ko ngadto dadung ko ospitalo ngadto sa kining dito sa San Fernando Pitalo nya adto ko sa ni mama nya doon na ngadtoy manghihilot iluton ko maayo man ko nya gikan din na sa daotang espiritu gikan din na sa demonyo mo na nga usbon ko napagali pare nga kining gitamod man na sa daghan ka enron nya ila pagali in taon kanang Santo Niño kuno nga lain og sinina ilang panggubon Ginoo ko dili gyud na maayo ang inyong gihimo kaning kung inyong gusto nga pula ra gyud ang sinina ni Santo Niño okay ra man na pero ayo gyud yung buka kuhaa nya ilisig sinina nga kining pula mo na nga
Di yun na maayo ang inyong gihimo nga, mura ni mong na protestante mo. Nga, inyo po yung isulti nga, kinisiya nga nagtambal siya sa ngalan sa demonyo. Dili, oy, nga sulti ka na ngalan sa demonyo, maampuon ka na, mag-ampo din na ang, maampuon ni sa Ginoo ka ng demonyo. Dili man, muna nga, inyo nung hilisan sa inyong lana, nga ibaligya pag yun. Sa inyong singsing, nga ibaligya pag yun. Muna, dili maayo. Sulti yun din ako, klaruhon yun din ako, kay ako isip obispo, do ako bituo, nga doon na gitugot ang Ginoo, nga moayo sa mga masakiton, nga pinaagi sa pagtuo. Faith healer, pero dili po na ipasabot nga, kanabang naboy mga faith healer nga ipatuo-tuo, nga ang Santo Niño naghilak, nga ang cross, kanang mikanaog, di na po na maayo. Pagtuo lang yun nato, nga nae Ginoo, nga ang Ginoo imo sangpiton, nga moayo sa sakit, dili ikaw instrumento lang ka nga moayo sa masakiton. Na niabot ko taan ni tungod kay kining ang atong Ginoo god mitapion manggod sa iyang kamot, nga murabag do na po yung mga faith healers sa atong community nga mutapion sa iyang kamot ug mamaayo kita. Busa dili nato sila ingnon nga mga demonyo kay nagampo gud na sila. Unya gani sa panahon ni Hesus, sa diya nga gitapion niya ang iyang kamot sa mga masakiton, dunay mga dautan nga mga espiritu nga nanggawas ug nagsyagit, ikaw mao ang anak sa Dios. Kini kung daotang espiritu nakaila kang Hesus, pero wa sila magampo kang Hesus. Mao na nga kung ikaw permi kang magsangpit sa demonyo, ang demonyo mo gimupuyo sa imong kinabuhi. Kada oras, kada minuto, nagsige kag sangpit sa demonyo, sige kag sangpit na Satanas. Muna nga, moabot si Satanas sa ang demonyo sa imong kinabuhi. Pero kung ikaw mosangpit sa Ginoo, kung ikaw magtawag kang Hesus, kung ikaw magtawag ni Mama Mary, sila mo'y mupuyo sa imong kinabuhi. Hinaot nga, mauni ang inyong mahinumduman, kay kapuyan na kay ko aning ubang pundok nga magsigig ingon, nga kining tawhana, gipuy-an sa daotang espiritu. Anay kay dili puy-an sa daotang espiritu nga magsige magagtawag sa demonyo, magsige magagtawag ni Satanas. Ayaw tawga ang mga daotang espiritu, tawga ang Ginoo, tawga ang mahal nga Birhen Maria, tawga si San Francisco de Assis, tawga si Martin de Porres, tawga si San Antonio de Padua, tawga si San Martin of Tours. Ang mga santos mo itawga, ang Ginoo mo itawga, dili kay ang daotang espiritu mo imong tawgon. Kay kung imo galing tawgon ang yawa o ang si Satanas, muuban gyud na kay na imo man silang gisangpit. Mao na nga ang atong ebanghelyo karon, una giayo ni Hesus ang ugangan ni Simon, ug unya diyang ayo ang ugangan niya siya misilbi kanila. Ug sa pagkahapon na ang mga masakiton gidala ngadto ni Hesus, iyang gitapion ang iyang kamot. Sa ato usab nga mga barangay na mga faith healers, basta dili lang sila mupatuo-tuo nga kining mauna, basta ang ila lamang giampo mao ang Ginoo ug sila mihatag sa panalangin, pinaisip instrumento sa kaayuhan, maayo ka na ang iyang gihimo. Pero kung mingon nagali siya nga siya gipadala ni San Antonio de Padua na ayaw pa pagtuo ana kay di po na maayo, ina nga ikaw instrumento sa Ginoo ug maampuon ikaw. Unya sa pagsubang sa adlaw si Hesus miadto sa awaw nga dapit ug gaampo. Mao gyud ni ang atong buhaton nga kada adlaw ginahanglan yon nga doon natay panahon sa pagpiko sa tungtuhod ug magpasalamat. Prayer is very important in our life. Prayer is a vital necessity in order to sustain our pilgrimage towards the kingdom. Importante gyud kayo ang pag-ampo. Muna nga kung kita gusto nga makapadayon sa atong pagpuyo padulong sa iyang gingharian, kinahanglan nga kita mag-ampo gayon. Usbon ko nining atong ebanghelyo karon, si Jesus gipakita nga dili lamang siya matuod nga Dios, dili lamang siya matuod nga tao, kundi
matuod nga Dios nga dunay gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. O duna isbisan siya Dios, sanglit siya, matuod usab nga tao, duna siya panahon nga nag-ampo. Ikaw nga namati nako karon, duna kabay panahon nga moampo, duna kabay panahon nga mosulod sa simbahan, duna kabay panahon nga mosulod sa kapilya, duna kabay panahon nga moampo. Dili lang ang atong kinabuhi alang lamang sa luling hayaw, dili lamang ang atong kinabuhi alang lamang sa inom, mga murag mawala na ang murag katapusan na sa kalibutan nga mag-inom gayud, dili ka na maayo. Ang importante atong hinumduman nga duna tay panahon sa pag-ampo, duna tay panahon sa pagpang-alagad, duna tay panahon nga kita mupiko sa tong tuhod. Ang pagpang-alagad gipakita ba dili lamang ni Jesus kundi sa ugangan ni Simon, ni alagad sila. Unya ang mga tao usab mitabang sa mga masakiton. Kana bang nay masakiton ba niya imong tabangan nga madala sa ospital, imong tabangan nga moadto sulod sa simbahan. Gisgutan yun na din sa ebanghelyo. Ang mga tao midala sa mga masakiton ngadto kang Hesus. Gipakita kini nga ang ilang apostolado mao gayon ang pagtabang pag-agak sa mga masakiton. O unya si Hesus dunay panahon sa pag-ampo. Si Jesus miayo sa masakiton, sa diha nga naayo ang masakiton, mialagad kaniya. Ang mga tao nga mga maayong panglawas, mitabang sa mga masakiton, gidala nila ang mga masakiton ngadto kang Hesus. Pagpakita kini og paghagit nga kita nga adunay maayong panglawas, kita moalagad sa mga masakiton. O ikatulo nga punto mao nga si Jesus mihimo sa pag-ampo ngadto sa amahan. Kita usab kinahanglan nga adunay panahon sa pag-ampo, adunay panahon sa pagpiko sa atong mga tuhod. Akong hangyoon ang mga banay, ang papa ug mama, nga doon na sila'y panahon, uban silang mga anak, nga mag-ampo. Karon panahon na, murag nawala na yun ang pagpamalandong sa pulong sa Dios, ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, sanglit kada usa na may cellphone, o ang cellphone mo lamang hinuon mo ilang gitutok, dili nagali usahay magdungan sa pagpangaon tungod kay ang cellphone mo may gitutukan. Ang amahan adunay cellphone, ang inahan dunay cellphone, ang mga anak dunay cellphone. Ang gihatagag trabaho may noon ang katabang, og ang katabang na lang ibutang na lang sa lamisa ang pagkaon o dili na magdungan sa pagpangaon. Importante kaayo nga naay common prayer before meals. Nindot yung kaayo ka na nga magdungan og pagkaon ang banay. Kay usa ka na kapamaagi aron masuod ang usag-usa. Hinaot nga mahinumduman kini natong tanan. Ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Samo sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko ha, Pitsa 3, mao kini ang ikalima nga nobena sa pagpangandam sa birthday ni Mama Mary. O ang Pitsa 3 usab, mao ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Padre Alcher Boquia, ang kura paroko sa Santo Niño Parish dina sa Tabid, Ozamis City. O ang ugma usab mao ang mankom nga pagabuhaton dina sa Siati sa San Isidro Academy of Tudela Incorporated. Din ang ato nga principal mao si Ma'am Hanilin Lagas. Ma'am Hanilin Lagas. O ang ato nga school director mao si Reverendo Padre Dodong Palma. Ang mankom pagabuhaton dina silang ilang eskwelahan o panguluhan kini ni Dr. Rosa Lantaka uban sa tanang mga principal, sa mga school directors,
ingon man usab sa mga gitahasan aron adunay gibuhaton sa mao nga mankom. Ngano nga gihimo kini sa Huwebes tungod kay sa Pitsa 5 usaman ka First Friday ug ang atong mga school directors, mga pari dili man makaatiman ug makaatambong nga mao nga gihimo kini sa Huwebes aron makatambong gayud ang atong mga school directors. Ug sa Pitsa 5 mao ang Youth Congress sa Dupim nga bagabuhaton din sa Mulabi. O salamat Father Andel Jan Baran. O sa Pitsa 6 sa September sa alas 8 sa buntag mao ang confirmation din sa parokya sa Aluran kan sangkura paroko mo si Reverendo Padre Edgardo Ponce. O sa alas 2 sa hapon muhimo ako sa wedding anniversary sa kanang kaminyoon sa pagsaulog sa ilang ika-30 katuig nga anibersaryo sa pagka-asawag bana ni Mr. and Mrs. Cocos. Pagkabuhaton kini sa cathedral, sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Sa adlong Domingo, sa Pitsa City, alas 12:30 sa hapon, muadto ako sa confirmation sa St. Michael's Parish sa Tangub City. O sa Lunes, mao na gyud ang birthday ni Mama Mary. O kining pista usab kana sa SMT. O ako muhimo sa misa sa SMT sa alas 9:30 sa buntag. O inaot nga ato gayong mahinumduman nga aduna kitay obligasyon nga mutambong sa mga misa sa Pitsa 8 sa ato nga pagtuo. Unya sa Pitsa 9 advance lang ni bisperas kini sa Plaridel ug sanglit do naman kami pilgrimage ang mga obispo sa Mindanao moadto man sa Roma aron moadto ni Papa Leo XIV muna nga sa Pitsa 10 hangtod sa Pitsa 28 wala ako dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Adto ako sa Roma o ingon man usab akong buhaton nga maka kita og pamaagi aron matabangan ang parokya sa Villaflor aron mahuman gayud ang ilang simbahan. Sa dili pa ko motalikod, ako ding isulti nga karong adlaw September 3 mao ang piyesta ni San Gregorio Magnos. Gregory the Great was born in Rome in 540 to a family of saints. Ang pamilya niya mga santos, ang iyang papa si Gurdian, ang iyang mama si Silvia, ang iduhan niya ka mga auntie si Tarsilia ug si Emiliana, tanan canonized saints. During his life, he went from being prefect of Rome to being a Benedictine abbot, and then the first monk to be chosen as pope in the year 590 to 604. One of the four great doctors of the Latin Church, Gregory's name is forever connected with the development of the Church's greatest sacred music. Munang doon na tayo gitawag og Gregorian music tungod kini ni Saint Gregory the Great. Unya, he was also responsible for re-energizing the Church's missionary efforts, including the evangelization of England. In the midst of all his accomplishments, Gregory remained a deeply contemplative man. In that silence of heart, while we keep watch within through contemplation, we are as if asleep to all things that are without. He summed up the responsibilities of his office by describing the Pope as the servant of the servants of God. Mao ni ang kinabuhi ni Gregory the Great. Ako ni gisgutan tungod kay ang parokya sa Hinatilan mauman si Gregory the Great o mao gyud ni ang giila nga manlaban sa amo nga mga katigulangan kay dinha sa Hinatilan Cebu ang akong apuhan si Julian Humuad taga Hinatilan man. Unya ang ilang parokya, ang ilang patron mo si
San Gregorio Manius o Gregory the Great. Muna nga, dili yun ako kalimtan, isip patron sa akong apuhan, si San Gregorio, busa ako, miila, nga muampo kita, pinaagi sa iyang pangaliya, kay siya, mutabang gayod, aron dad-o ng atong pangamuyo, ngadto sa Ginoo. Ako gyapon ning balikon, kining mga santo, si Mama Mary, dili man sila ilis sa Ginoo. Misangpit kita kanila, tungod kay the prayer of a holy man will always be heard by the Lord. Ug tagaan yung kinig importansya, tungod kay ang balaan nga tao, dunggon gayon sa atong Ginoo. Hindi man ta balaan. Mauna nga maningkamot ang babalaan aron dunggon ang atong pangapangamuyo ngadto sa Ginoo. Happy Fiesta sa mga debutos ni San Gregorio Manius, Saint Gregory the Great. Hinaot nga kita mahatagan o maayo nga panghuna-huna. Mubalik day ko niya, nabi uban mga nganong imom nang i-pronounce og Agnus Dei, nganong di man na Agnus Dei, nganong di man na Gregorio Magnus, dili oy. Sa Latin, ang G murag inye, muna nga Gregorio Manius, Agnus Dei. Doon ay ningon ako nga, no, ikadi ay mas kay balon ako. Ang sa Vatican, maminaw guga sa Vatican, di man na ato ka kanta ka dito, nga Manius man yun ang pag-pronounce, Agnus Dei man yun. Muna nga katong mukanta nga Agnus Dei, wrong. Katumingon nga Magnus, wrong. Muna nga kining ako lang tamong gisultihan ani kay naamanggoy usa nga mo insist yun, nanawag pa yun nako. Wrong lagi ka ma'am, sayop ka, pamati ka sa kining pag-pronounce sa Santo Papa. Pagkanta din na sa kining mga choir din na sa Vatican. Di man na sila mingon Agnus Dei, Agnus Dei, Manius Dei, kining the great Servus Servorum Dei, ang sapra din na Dei, di mo na Dei. Okay? Basta ako lang ning usa ka pasalamat ngadto ni Gregorio Manius, tungod kay patron siya dina sa Hinatilan, Cebu. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon sa pag-ampo, ang pag-ampo mo'y kusog aron kita ligunon sa tong paglakaw, paglawig padulong sa gingharian sa langit. God bless. Mabuhay tayong lahat.